naman pugka diha. Ganyan nakasabalay karon. Ay, may buntag dito tanan dira sa inyo ano. Mao din itong trabaho kada adlaw. Siyempre nata sa Peaceport karon. Kapihan sa nato na samtang wala pa nagsugod. Ay wa pa man sayo pa man kaayo nya ang kapitan nato magtulog pa diha. Mo nang nanguha sa tagkapi diha sa bangka. Ay tulog pa man siya di. Sa payatong himo. Hindi mo na mulawod og kulang-kulang na sila. Aw siyempre bago man tog kape diha aw tuwa na kaayod na dayon. Kay sayo pa biya. Nya isa pa daghan-daghan po ning mga isdaan niya atong gihabwa. Di po na to ning langan-langan nun na to ni kay mga kasab-an na po na mananagat aning mabitin sa presyo ilang mga isda. Pansin ninyo ngikit pa kaayo. Wa magdugay. Siyempre kay nahuman naman to. To na bit-bito na to na. Dalo na dito si babaw kay ato na nang ibaligya. Ay sayo pa kayo perting mahala sa presyo karon. Siyempre kinahali naman to. Siyempre unsa pa resulta? Ani resulta ang atong hago karong buntaga. Karon kinuman naman nagtrabaho, di pa ko muuli. Kay maligo ko kay wala may tubig dito sa balay. Mao nang maligo sa ako. Tanawa ra mong view diya sa Peaceport, di po na mabitin. Nahihabuanan sa kilid, napoy liguanan sa kilid. Mo na maligo sa ambida diha. Tuwa na, tusno na. Para pag abot ato sa balay, humot nga parat-parat na ta. Di ba? Ana lang ang lamas atong kinabuhi kada adlaw. Atong ginahimo kada adlaw, balik-balik lang na siya. Mas importante man gud sa imong ginahimo kada adlaw, wala kay napasakit nga tao, wala kay na disturbo nga tao, wala kay nabikil. Siyempre, kay human naman tagligo. Unsa may imo pa ba nato mag-unsa pa man ta diha? Magdali-dali na tag-uli kay taod-taod nag-abutan ng alas 7 magposting na ng mga pulis dito na nakop na sila para ba ni-restore atong motor. Dili lang sa taman kay muuli na ko kay pwede na tugnawa o buhon magkita-kita na lang po ta sa atong mahimo aning sunod na mga video og salamat.